Payakas talangan ti kasat na. Nagayat iti awan kasping na ngumtuok kan limdo tilinak amna. Isu akagurak na iyay alalaki. Kasanaon, numapanunot nanto ti agsublay. Kanya, agsublay? Wen, kat nagbabaw yan na dagiti inaramid na. Saan naman padasan ta agbalinak ag kriminal? Aniya? Nalawag na itang imbagak-bakay. Uray talakaya kong itog tugawa kikipagbaludan. Kulas! Iswapang pang-aasin na. Ta saan nagpagpakita kanya? Wanya timbagak aramidak. Ay sus, kulas, saan ka gagsarita iti kasta? Ala, saan ta napagsaritaan pa'y dayta? Gusto. Sikamot nga minida. Nuan nila ti malaglagip mo ako nak. Nataya po kumkayam. Aday ti kwarto na nga gina. Nakaturong. Naimbaglagan ta nasing patyabo kom. Ang manyan. Duldog matyamana. Kasanong tuhit di ano tumakkan. Kat sa kulad na ti amana. Di bagati po no. Anya kumabay. Aniya? Kaya ni Junior Rila. Ha? Apay? Pasarabok yung kuwana. Oh. Ala, nagadong tititid mo iti anak ko, Cardo. Kababainan. Babasit lang na kita bambana. Tinapatag kat maragsakan ti ubing. Cardo? Amom, agumawagawawa iti pamatag ti may salawa. Kat uri kaskasan mo. Marik na naray baban kanya. Ha? Esti babaan ka dagiti may papay ko rin kuwana. Apay ang aramidam na gito, Cardo. Napatig kanya ti anak mo. Gaputa napatig mat kanya ti inana. Anya? Amo mo ti tasang kati. Nagaskasat lang niyan. Ta isot inaklon mo. Ta atayo anatatar. Ken adda basit mabalinda iti biyak. Cardo. Awan mabalin ko. Ta isot nakarik na kiti awan kaspin na panagayat. Mawatak. Ket kas may isang agayat. Nuan niya ti pakaragsakan ti ayatin na. Pakaragsakan naman din. Si aasawa, Cardo. Manakaawat ka na unay. Kat amo, maawatan kita. Ngam itatagsagsaka pa ka. Kaslamat masudsudak ti puso. Anya? Saan ko ngilipak? Si kapay lang tinakaitalimang iti kaunggan ti barok mo. Pud nga natanaw ka nga gayat, Cardo. Ngam kasi magak. Si aasawa. Wen, Saan anong maawatan bangag ka. datang kakanyak? Ket saan ka nagtanag? Saan ko agundawayan dahi ti apanawan? Tapno redibukan ka. Gapo itayat ko. Agyaman ak maawatan nak. Sipud pa'y naawatan kan. Ket palubusan nak kumaamang iparik na iti dahi ta pamatag kan panagayat. Baban iti anak mo. Palubusan nak kumaamang iparik na. Babaan ka dagiti babasit lang abanag. Nga amok apakaragsakan na. Nadlaw mi kan tatagbaw. Kanayon nga umay ni Cardo diti balay. Kan naadalat na pasarabo na iti anak mo. Kwa nanang. Maliliwa ka no iti ubing. Dumblawak. Aging gayta, saan pa'y anang asawa? Anya ko nga. Nung saan pa'y amang asawa? Saan ka di anagaram kan ka ide? Ha? Wan. Dayjay adultog adyan ti inaklaon kan nakiasawaam. Wen nga ron? Naman niya ti inarabid na kan ka. Nanang, ipalangip yung mandaytan. Dila ko man Cardo ti nakiasawaam. Nasingsingpet la ko magam ni dyan. Nanang, kas kamot lang amin nakakita iti alsam kan dyan. Anyagay ita, Kalbaryo, limdo tilinak abaw anak kaw. Uweng, malagip ko. Nagrayo ni Cardo di kanila. Ngam day di asa iro ti kinayat na. Kasla nakakita nga ron iti alsam kan dyan. Ngamanyak banag na. Hindi na kayat ang Ay. ipalagip kan kuha na dayta. Di pa'y lang amin iso ti pinili na idik ni Cardo.
Anya nga ron ti mabalin, do isukano nga ron ti ay ayatan na. No maminsan, sa narumbang at ilang pitik ti puso ti danggan, wino surutan. Masapo la pagandaran mo ti panunot, wino utak. Ulas. Isu nga ron nga kingato ti ulo, ta isut ayan ti utak. No kasta, sakpay asurutan ti pitik ti puso, pagandaran pa'y nga umuna ta panunot mo. Basta gayang, hanya ka mo, sa anak mo interesado kang kuan. Wen, makatawanan nga wani jay. Saan mi nakadwa? Ado nga min tilangan na. Kanaman ti boss mi, ti inaramid na. Kasta? Palas ka no iti negosyo na, ti kadat kas diya taon. Adan sa ijelaon yun. Nakastrak iti sa bali at trabaho. Kasta gaya? Kan pinapanaw ka no ni tatang na iyabalay da. Kan dahil tati kaya tagiti kakapsat na. Saan ka no arumbangan ni tatang na ti pumanaw iti balay da? Naghanap na? Sipo di din. Awan mo tinda magkuking kwan. Ngam ti masigurado, nagkuyog da iti babae na. Di, iso. Magbaduha iti dahi a babae, ila. Tangapay man. Kinapuno na. Kaya nakpay idi asolisugan. Ngam saan ko at tinutupan. Anya? Kan ada na ibaga ti may sa akatrabahuan mi. Nakita da kano dahi a babae, nga da kadwa na adikotse. Kat nagsweet ta, tay maklilipay iti lalaki. Kasta ka di. Ulitan man, di kinunam dyan. Mailiwak ti anak ko. Kaya't ko ti agbakasyon na iti lugar mi. Mailiw ka iti anak mo? Wano, iti asawa. Anya ka kadi. Nasurukan adwa atawan a pinanawa kita. Awan kami. Anya ti amo? Iso ang mailiw ka. Tanabayag, asaan ka ang nagawi di dyan? Ti anak ko ti kailiw ko. Saan ni Ella? Ibagamlaan, no mailiw kan kuana. At kaya't mo asubyan. Pagbusan ka magkat. Anya? Ibagamlaan, ta isublikan kan kuana. Kuyugan ka pa'y Apay adit ta tinagturongan ti sarita. Huwag naman ti imbagak saan ka di. Anya ti amo, no kaya't mo nasubyan. Panagkunam ka di, kat awatan nakpay da dyan, nagsubliak bilang. Siyempre, nolam na ka, mapakawan na ka. Awan kasta panggap ko, Monica. Nga ta? Ibagamlaan, saan ka magkat nga igawin? Palubusan ka kung naklangaro din. Tanong si kalaan, kapaalan ka asukatan, iti uray 5. Monica. Uray man kitita. No kayat ka na yunan, naglaka. Iti da ito'y apintas ko. Ado ti dat, agyoyo ti matana. Bayag ko lang ang mga paripirip kadakwada. Anya. Agayo pa'y, mas madatong mamsika. Bayta ti saan mo padasan nga ramidan, tapatayin ka. Anya? Butput nga nak ka di? Tinali ko na ti pamilyak gapokin ka. Kalpasan na, lukon na. Sana mabalin. Tinakbal pala agan akasta dyan. Tasaan mo ang no anya ti kabaalak nga aramidan. Wisit! Yak maanusan ti kastoyapyak. Awan mabalin ko. Nagsakitak bet nga ron, iso asin ang katanda. Nagkatakay ti trabaho. Ikarigatak ti sumapol iti makontratak. Ikan ka iti makalawas. No awan pa'y mayawat maakwarta kanyak. Pag pinasen siya talaan, anawan kan. Saan mong aramidin ti kasta? Maasik ako makanyak. Ang mumat na sa anak pa yan ay maganunay iti panagsakit ko. Kasano akmat nga rodat? Kasyak mo ti bali ka? Monica. Awanan ti ado pa esao. Rumarak at patasak tag diskitar. Anya? Kat no makabiro kak iti makaitid iti kasapuna. Sorry lang dyan. An ko amanusan ti kastoy akit at ibiyag. Tsaking pagkarukas, pakakarukop. Aber, itataan mo mo. Anya, ti aramidam. Tinalikudak ti pamilyak gapokin ka. Ita, kasto ti aramidam kanyak. Impatan na! Masaksakitan na! Ayaw! Ayaw ka! Kaya't nagkita na patayan! Tinumag mo lang ron. Tinupanak pa eh. Panawan ka! Kat makamukan itibiyag mo! Uray matay
Nay, anyo dagitoy, Cardo, baraw. Para kada kayo, nana. Ganda iti mati para kini Junior, oh. Anya? Medyo nag-asa magtitikontrata, ha? Katibingayin kayong maday, ti Gracia. Anya na nagimbag ka, baraw. Pagbibingayin ako na dati Gracia. Tarigat na bugbugodan. Ay, iwan ba't kiti, Ah, sige nana, saan ako nagbagpay? Tapay ngamin nas ka napapanak. Sige, baraw. Ikumusta dak tulatan kadagiti agina. Ay, nag-grocery kayo, nanang. Imbagak ba't nag-grocery ang ito nagsulduan? Eh, saan asyak anak ko? Indagas ni Cardo. Anya? Kumunsan anak bayag, tada ka no pa'y papanan na. Damot inted na para kan Junior Abado ti Ubeng. Anya mata ni Cardo. Saan matalas kang naramidan na ti Kastoy? Anak, nanang awan tiga po natap na aramidan na dagitoy. Nagpudno kan tatangbaw. Napatag kayo kano nga agin akan kwada. Gumimbaga akong tinkwana asahan akong nga gayat pa'y. Ay, anya nga rin ti mabalin. Ala, saan mo mo't adinawat na kita? Si Pupuso ba't kaimpay na? Wan, yung kababain nanang. Dinto pa'y malagipad ni Tiyan kay anak na. Dinto kat ikarton, di na magkapkapin ano? Ba't mo ni Kareti mauawag kanya? Itaman pa'y. Hello, Monica. Nakawag ka man. Juan, kaya't ko lang ipakamugan ka. Awat kami kanya. Anya? Tinanawag ko. Apay. Anyat ka po na. Pinanggap na kapatayan. Pinagkalag. At naimbaglaan na nakalapsod. Anya? Saan kun ang maanusan at imakinin na ini tao? Ano kayo ba ay hindi kasapulak? Kaya't mo asawan. Nagsakit kung saan ang nakatrabaho. Naingkat pa ikitrabaho. Saan ko may palubos ang mataya kitibis? Monica. Saan na bali? Napintasan. Talakag na asukat at tigay. Ay, anyan. Sige, ibaga, iti-asawa na. Na isupli ko ti awat serpi ng asawa na. Bye. Ay, nidap na. Isupay lati ko nakidikini dyan. Siyak pa'y tinagbalin adagas. Ang labong sakit yarak. Masakit po na itinakam ko. Papaya na ramid mo kanyak ti Kastoy, Monica. Ipakamok na takin ni Ela timbaga ni Monica. Kasimot ni dyan. Anya nga ita tinagbambanagan na. Kasaritak na Ela. Tingit-tingit man. No anya timakunana. No bilang tagsubli ni dyan kenkwana. At nakamanan? Juan, kahit ka lang nakasarita. No may papaniti dardarirag mo kanyak ti kapuna, ladingitid karto. Nagkariya kiti baki. Insarahon ti puso kitinagan ni Ayat. Ela, Ibukbuk ko lang ti amin na pangalan ko iti anak ko. ikarik santo ama ulit tinapasamak ka. Di ka nakitigundawa. Sana dahito ti kapuna. Kansan na ko makakura. No iti may kadwa gundaway kat saan ko amaklong ti Ayat mo, Cardo. Sige, maawatan ka. Agyaman na. Ngam adaman damagaking ka. Anya di ba? Nukas pangarikan tagsubli ni Jan. Kitagkid daw iti pamakawan keng ka. Awatem ka di. Asaw. Anya ko. Ikam ka di iti gundaway. Namakure ka. Apay akas na ti salutsun mo, Cardo. Nasuro ka na talo atawan din na palabas. Manipod pinanawan na kami ti asawa. Kung saan mo nagpagpagkita. Panak ko ng kanit at awat. Ela. No pa'y asawak pa'y lahat. Ngam no si Katyag sa ato ti Bianco. Anya ti Ramida. Anya, Cardo. Punugahay mamasakit ka. Sino? Nakamuha masakit ka. Ti inay ayat kan nagmamauyungam. Ni Monica. Di awan ang pain.
Ipagarap ko na pudlo nga ay ayat na. Yung saan ba't kaya? Kwartak lang, di inalaman na kanya. Malagip mo ka dit, imbaga kadikin ka. Ang kinagura na klaan. Impagarap mo apad padaksik ni Monica. Takait kung agawon kin ka. Well, kat, makawalan ako Cardo. At damat nagbasolakan ka. Italaan, mangiris ko, titak kalabindot ko. Saan kayo mag-asawa kan, Monica? Dahil tatilaglag pa. Isuan nala ka nala ang inang talikod kin ka. Tiawaran pa yun. Mapatay ko. Si Kanto pa asawam. Nagkasar kayo kan addan anak nyo. Tinalikodan pa Nintulaki din, Monica, akabit mo laan, di sana makaaramid iti dayta. Ha? Diyan? Aglo na. Nagdakkel tinagbindot ha. Sige. Oh, atoy. Alaan, para gastos mo. Agpaimbag ka. Agyaman na, Cardo. Dahil tilak si tinaramid kumatkan ka. Tulungan na pala. Nga oray sa anak ang nasaya tagaya. Nalbasan na jay, naglabasin. San mo na may sublitin na palabas, diyan. Agbabawi ak laulay. Itinaramid ang kiti pamilya, pare Cardo. Takdakkel yung tibagik. Ibabawi. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaralo ngayon kami patangatang. Puno gaya mamasakit ni Cardo. Pangan ko ng kanikit na gulgulbuda, Cardo. Ngem, saan ka man lang anasyan ken kuana? Inuray mo kumapay mata naging bagsakbay a pinanawam. Sa anak amarkil, Cardo. Sa anak asanta. Sakbay a panunutot dagay nga inutin. Unag pay a panunutot ibagin. Kasta kagaya, Monica. Sorry, ng praktikal aklaan, Cardo. Sige, bye. Hindi pa ilaan. Nagatap ako na ang sana nasayat a babae ni Monica. Ngam nagbalin abulset kan maag ni Jan. Mumiasan aron pangkay ti anak ko. Ta si kakasar ka pailaang kan dyan. Iti imatang ti tao kan Diyos. Agasawa kayo pailaang. Pinagsina na kayo laang ti panawan kan pasama. Nana. Panulutom ko, mama, ti bagim, anak. San mo't asikati na kaigapwan ti panagsinayaw? San mo't nga taadakas? No ipayam ti bagim nga agragsa. Puno day tananang. Saan na narisan nga yatan ti kaskat ni Cardo? Wano, Ricardo. Namamdasan kanyang itinaminsan na panagayat ko itinapudno. Nagayatag. Kanang paayat. Ngam nagsagaba akla ang itinagan matlaan niya yan. Anak ko, maguri kayo. Apay akas na idurundak ang makiasawa manin. Saan ko nga ruta na kayat? 1, 5 atawan manipod pinanawan na kami ti asawa. Nakamubong na kon. Nadaman pang ibukbukak iti panawan ko. Awan sa baling mo saan atilaan ang anak ko. Nakit atakan ka, Nanang, saan ko maaday tati ka na yun ngay bagayo kanya? Ti makiasawa akin ni Kato. Saan ko nga rutin akaya? Saan mo't amatay na on lalaki ti biyang ko? Inyawag kanya ti babae na, ni Monica. Isuasin na rong karak iti pagnanaitan. Apay ka di akanay ni padamag mo kanyak ti may papan kadakwata. Anya ko nga. Talaga ka di nga awanan pulos, panagayat mo king kwan. No, idi. Awan kasting na panagaya timpaay ko itinagbalin niya asapa. Ngam ita, nasukatanan ti awan kasting na agora. Ela. Nagpagpagkasya kitikan ko na. Kaya rigak tagpalpal ama. Ngam pulos at inakimpanga. Sinurot na lata ti kinamahal na. Isa ka lating itagkarto. Nukunam apakawanan kan aklo nagpahit. Nalabit, mapakawan ko. Ngam jaklo na kagsubli, saan? Nasurukan alima atawan tinapalabas. Dakkalan ti anak ko. Kat naisakat ko.
Urekas ka sa no. Ita, agsubli. Sanan. Ure ka po man langit anak yun. Dagkalan ti anak ko. Makaawatan iti sa ko. Ibagakan ko na. Asanan asapon ti amana. Gapo. Dada sa bali nga asawa na. Awan ang limad ko iti anak ko kanto. Nang kuma. Agbain ko mamat nga agpakita iti anak mi. Gapo ta binaybayan na. Sa dino ti ayan na iti kasapulan mi. Agda iti sidong ti sa bali. Sige. Awan mabaling ko. Pangadeng mo rita. Naibagak lang. Para man laki ni Junior. Isumati ko na ti anak mo. Pinanawan ka no ti babae at kinakabalay na. Ganabon na. Kat dayjay, masakit ka no ni Jan. Simbang putda ka nun iti balay da, na tinulungan ni Cardo. Nasaya ata tao ni Cardo. Uy nga ron. Anya ka ti arabidan ni Ella, no bilang tagsubling to ni Jan kankwana. Kadakwada. Nakuna ng arudan, ngawa ng lugar ready puso na. Nanya kumapay laeng. Nalawag na ito ng pamanagnak, adinan kayat ni Jan. Dagamanan. Anya ka di manan ibagam kanya, Cardo? San ka ngagtanag? Mabali na da ito hindi mauli pa nagkita ta. Anya? Umadayo tap na may liwiliwag ko tikasat ko, hindi sa puso. Nasakit man? Nas ka nga klonag, asipupuso tikasat ko. Raumak ti pangadang mo. Ibagakan ka nga preso. Saan ka narigat na yan? Naimbag ka tao. Na maawatan na kumamay. Nakasuran ti pusok para itidayta nga aya. Ibukbuk ko ti amin na panawan ko, idanak ko. Tadayta ti rumpun. Umanayan ti na minsan ang nagayatak. Kanagsagaba itinagan niya yan. Diyak kaya't ang maulit pa. Ikarkarahal ko lang nasapay lang ko nga. Tamasarakang tuti ayat ang maikariunay ko ka. Dahil talang ti may baga. Karto. Dayta tinakuna ni Ella kanyak. Imbay ni Karto nagpakada. Ay, nila ko man Cardo tinaklon na iti. Kunak man rin. Nalabit sa nakastoy tinagbanagan ni Ella. Saan tayo ang maibaga, kulas? Wun. Nasaya at unay atao ni Cardo. Katambok asaan mo't nga taakas kan dyan. Kan may sa. Talaga makita kay ayatan na ni Ella. Tasaan anagayat iti sa bali. Ini mapaay iti anak na. Wun nga ron. Agamala. Saan ta mapilit ti anak na? Raamon ta ti pangadang kanrik nana. Hulas lakay. Isu akan sa bagay. San pa'y anawaswas ti kasad. Pakabasol ti anak ta na makidin na iti sa bali. Hawan nga ta ti guntaway. Ang makapagsinublian dagiti duwa. Nandiyo tayo ching, rari bungbungan na kita tao. Bumaba ka na di kotse. Tas latao mo tinakait tayo di kalsada. Anya tinapasama, kakapsat? Ay, napadamgisan itilugan ng intarayan da. Ni John, wayan da kuma. Nas ka na maitaray di ospital. Amok na itatao. Kanya. Ni Cardo? Halag ka nalipatan nga imbaga. Hello, Cardo. Apay? Ada nalipatan nga imbaga kanya? Kunak pa na nakapanaw ka? Ada kita ospital, Ella. Ospital? Apay, anyag na pasamakan ka. Apay, ada ka dito ospital. Saan na siya kina-ospital? Ano? Ni John. Inyag ko dito ospital. Na-disgrasya. Anya? At ari bumbungan na kiti tao, kat sinabi nga. Kinitak no niya na niya. Unada ang napadamgisan ni Tilugan. Ngam intarayan da. Kasta ka di? Pangasin. Si kataw awagan na itay.
Critical di ka sa saan. Ah, Umayo ko makitaan nga already mauni akong daway. ha? Sige, umayak. Anya aron ti ayan na. At dabay lang iti emergency ron. Oh, sige, umayak nga ron. Bye. Ay, kaasimat ni Jack. Isubad ti kudana. Ni kadukar daw tinagyawag. Na yung magmanda nakita na. Pasla ka numarot na iranda na. Anya lagit di mo ito nagasgasak na. Kuna ni Cardo, ama sakit ngayon sangpot na iti balay da ite. Kasano nga da iti kalsada? Nakaungar nga na. Win umapan kumatang iti agas na winwan niya ditan. Anya jay kuna ni Ella? Critical ka no ti kasasaad na. Ay na yung magpailang anay danon ni Cardo iti ospital ti biyag na. Saan anatay adago? Ella, Adak nito ay Jack. pagyaman na. Makawanan na. Malunag kumati. Makawan mo kanya. Lumaban ka kuma. Sana ko. Gagmayak mo. Lalapit. Dahil tipag patikan si amin. Kanya. Lalapit. Dahil ditusak. Itinagtaksa na. Magpasulak. Karayo. Lagi na. Mapakawan na. Kani. Diyan. Napakamat ka. Tao tayo lang ang baso. Ay, amarang. Naragsak akong mamatay. Diyan. Carlo. Pare adak ito eh. Lumaban ka. Kabalam dito. Amo. Amo ka. Napatagkan ka. Lagi si Akinak. Nagrona. Iti anak ko. Saan mo kumain na? Bye-bye. Ikarim kumain. Pare. Uwan pare. Ikarik. Mana. Diyan. Pare yan. Diyan. Pare. Apay mata na kasto'y tinagpanagan ti akin. Apay. Anya nga min tinagkuramakan ka. Ela. Nakapanawon na kiti nakipamumpon. Manood lang tinabatin. Mapan na yun. Kal. Ela. Apay nga kami nakastoy ti bahanak ti amin. Lagsaan ti nagpanagan ti ayan ayat mi kini dyan. Dagiti ka rin. Ela. No si Katyag sarita. Nakikita na kami man. Nakita makasanot pa nagdan namin. Anyat na makita man nagkurangak kan ko na. Anyat ni maibaga man nagbasulak. Insukat nak. Anya, Cardo. Kita ang dagiti duwala kay. Da Cardo ken Junior. Wan nga rod. Ay, nakasila ni Cardo ti amada. Nakaanos. Sipod na itabon di diyan. Kanayo na dito'y balay. Nag-awid laang no nakaturog ang tubig. Inaman ditawan na ti apo ko ta. Kinder nandang. Kat nasaw kanyak ni Cardo. Uray no sa namaklon nila. Saranayin nalatay da. Nang una kat adakan no gayam kidaw ni Jan sakbayan nagsatan iti angas. Ay, anya ka no day ta akid daw. Kinid daw na kano adi na baybayan dagiti agina. Abay, ambo na ka din agayat ni Cardo iti alat mo. Ambo na kano. Nang runa iti panagtultulong na kang kuana. Wino kadakwada manipod pinanawan na ida. Nang ti parigod lang. Sa ito nga tamatig na iti puso kan rik na ti anak ta para kini Cardo. Uwan anya.
Natay mo't tandi dyan. Ada amin ang kankwa na tiwaya-waya nga agayat manan no bilang. Kaya't ko launay ni Cardo. Saan aparikot ko na blakay? Kana asidag tirik na dakan junior. Wan nga rob. Kasaritak tuwan di anak ta. Uray ko na anak karikepan di puso na itinagan ni Ayat. Saan adakas? Lulukatan naman nun. Awan mo ten pagbasulan na nubila. Tapi mo sayon ni yan. Ala, kasarita tantuman kit di nga agpaisaw. Kasapulan na lata, tikatin na kunay-nay na, nang runa ka't nataangan dat. Sila na po taglaon iti ibagayo kanya, tatang, nana. Talaga anapatag anak ko. Nakabatpatag. Agpadaan na taangan kami kananang mo. Nagyaman nga oras, ipulang mentibulod mi abiyag. Anya ka din dito sasawan niyo kanya, tatang, nanang. Mapantayo amin kan patay anak ko. Ala, San tayo ang maitarayan dayta. tatang. Kaya't mi kuma, natalgad kayong agin na. Kat, saan ba't nga taadakas? Nulukat ang banang tapusong, itinagan ni Ayat, anak ko. Ay, naday taman ng ibagayo kanyak. Apay aya, ang magagaran kayo makiasawa akmanan. Anak, kas makita ba't? Nasingbad ka na doon ni Cardo. Kardo manan. Asinag pa'y tirik na dang agpadpada. Arig pa'y kintin nga agamada ko na mabakal. Ungaron. Saan na ka ba ngay naknakman kan idordoro na iti pagdaksaman ako? Saan ba't nga taadakas? No ikami ti gundaway ni Cardo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal wenno inspirasyon. Noong magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.